Dunay moingon, gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod ka na, apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako usab makaingon, nagitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Ang uban moingon, ang pagkaon alang man sa tiyan, ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod ka na, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili alang sa kalawayan, kundili alang sa pag-alagad sa Ginoo, ug ang Ginoo magsangkap sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo, ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. Kuhaon ko ba ay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo, ug himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyang unod? Dili. O wala ba kamo masayod nga ang tao nga makighilawas sa babaeng nagbaligya sa iyang bungog nahimong usa ka lawas uban kaniya? Klaro kayo ang giingon sa kasuwatan, ang duha mahimong usa, apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa espiritu. Busa likayi ang kalawayan. Ang ubang sala nga mahimo sa tao, walay kalabutan sa iyang lawas, apan ang tao nga makihilawason, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayon nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nagihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili ang Dios. Gipalit na kamo niya. Busa, gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios.